Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Abril 22, giuluhan og ang iyang kabalaka. Ang atong teksto makita sa Juan 2:4. Babayi, unsa imong labot kanako? Ang akong takna wala pa moabot. Kapaglaom sa pipila ka mga dapit sa kalibutan, ang mga kasal dili lang usa ka okasyon alang sa usa ka gabi. Inay, ang selebrasyon nagpadayon sulod sa pipila ka mga adlaw. Mitambong ko sa usa ka kasal nga sama ni ana nga milungtad og usa ka semana. Kini usa ka talagsaong panagtagbo pag-usab sa pamilya nga puno sa kalipay ug daghang trabaho usab. Tungod kay kadaghanan sa pagkaon gikan direkta sa umahan sa pamilya. Ang mga tagbalay naningkamot pag-ayo aron masiguro nga ang mga bisita adunay daghang pagkaon ug ilimnon nga magamit ingon usa ka importante kaayo nga bahin sa ilang pagkamaabi-abihon. Adunay usa ka kasal nga nahitabo sa Cana. Juan 2:1. Ang puloy-ana ni Nathaniel nga dili layo sa Nazaret, diin nagdako si Jesus. Ang inahan ni Jesus nga wala gipaila sa ngalan, didto ug daw adunay responsibilidad sa mga pagpangandam alang sa mga kalingawan nga nagpakita sa usa ka aktibo nga katungdanan dinhi lamang og sa krus niini nga ebanghelyo. Sa unang higayon sa iyang publiko nga kalihukan nga magkauban, pinaagi sa pagtambong niini nga kasal, gihatagan og bilin ni Jesus kini nga balaanong tinukod nga institusyon. Genesis 2:22-25. Kini nga selebrasyon kasagarang mukabat hangtod sa 7 ka adlaw. Ug niini nga kahimtang, ang tagbalay mahimo nga adunay tulubagon tungod kay ang pamilya sa pamanhunon gikinahanglan gayud nga mutagana sa bino sulod sa tibuok semana. Ang inahan ni Jesus nga naanad sa pagsalig sa iyang anak alang sa tabang og mga kahinguhaan, miduol kaniya niini nga panahon sa panginahanglan. Apan iyang nadiskubrihan nga daghan ang nausab sukad sa iyang katapusang pagkakita kaniya. Iyang gisugdan ang iyang publiko nga ministeryo. Siya gidbunyagan sa Espiritu Santo ug siya didto sa kamingawan nga gitintal sa yawa. Og karon usa ka grupo sa mga tinun-an nagsunod kaniya. Kapaglaom, si Jesus miingon, "Babayi, ang akong takna wala pa moabot." Juan 2:4. Wala mitawag si Jesus kaniya nga inahan. Tungod kay siya nagpahayag nga bisan ang mga relasyon sa pamilya gipailalom sa iyang matubsanong pagkatawo ug misyon. Si Jesus nahibalo ug nagtagana sa ilang temporaryo nga mga panginahanglan. Apan ang iyang labing inila nga kabalaka ug magapadayon gayud maong plano sa pagtubos. Mag-ampo kita. Dios ug mahigugmaon namong Amahan sa langit. Among gipasalamatan og dako ang kabalaka ni Ginoong Hesus alang sa iyang katawhan. Nga sa panahon sa ilang panginahanglan, iyang nahibaluan kining tanan ug siya andam sa pagtabang kanila. Salamat sa dakong gugma niya alang sa kanamong tanan sa ngalan ni Hesus. Amen.